Genesis chapter 6 verse 1, ug nahitabo. Sa misugod pagdaghan ang mga tawo sa ibabaw sa nawong sayuta, ug may nangatawo kanila nga mga anak nga babaye. Verse 2, nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios, nga ang mga anak nga babaye sa mga tawo nga sila mga maanyag, nangasawa sila sa tanan nilang napili. Verse 3, ug miingon si Jehova, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tawo, kay siya unod. Apan ang iyang mga adlaw magausa kagatus og kaluhaan katuig. Verse 4, niadtong mga adlawa dihay mga higante sa yuta, ug sa human usab niini sa nahaduol ang mga anak nga lalaki sa Dios sa mga anak nga babaye sa mga tawo, ug na nagpanganak sila. Kini sila mao ang mga maisog nga tawo sa karaang panahon, ang mga tawo nga bantugan. Verse 5, ug nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tawo sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lonlon mga kadautan lamang gihapon. Verse 6, ug kini nakapabasul kang Jehova nga gibuhat niya ang tawo sa yuta, ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Verse 7, ug miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa nawong sayuta ang tawo nga akong gibuhat, sukad sa tawo hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang na nagkamang sayuta, ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasul kanako nga gibuhat ko sila. Verse 8, apan si Noe nakakaplag og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Verse 9, kini mao ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe mao'y usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Verse 10, ug si Noe nanganak og tutulo ka mga anak nga lalaki, si Sem, si Cham ug si Japhet. Verse 11, ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Verse 12, ug nakita sa Dios ang yuta, ug aniya karon, kini nadunot, kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan sa ibabaw sa yuta. Verse 13, ug miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod aniya na sa atubangan nako, kay ang yuta napuno sa mga paglugos tungod kanila, ug aniya karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Verse 14, magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga gopher. Magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka, ug pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Verse 15, ug buhaton mo kini sa ingon ni ini nga paagi. Ang katas-on sa arka totolo ka gatos ka maniko, ang iyang kalapdon kaliman ka maniko, ug ang iyang kahabugon katloan ka maniko. Verse 16, magbuhat ka og usa ka gawang sa arka ug humanon mo kini sa usa ka maniko ang kahabugon ngadto sa ibabaw. Ug ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka, ug buhatan mo og totolo ka hunta-hunta nga may salog sa ilalom sa ikaduha ug ikatulong hunta. Verse 17, ug ako, aniya karon, ako magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta, aron sa paglaglag sa tanan, nga unod nga adunay gininhawa sa kinabuhi, gikan sa ilalom sa langit. Ang tanan nga anaa sa yuta mga matay. Verse 18, apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo, ug magasulod ka sa arka, ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki, ug ang imong asawa, ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kanimo. Verse 19, ug ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga unod, duruha sa tagsa ka dagway isulod mo sa arka, aron mga buhi sila uban kanimo. Kinahanglan sila nga mga laki ug mga baye. Verse 20, sa mga langgam ingon sa ilang matang, ug sa mga vaka ingon sa ilang matang, sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa ilang matang, duruha sa tagsa ka dagway magasulod uban kanimo aron mabuhi sila. Verse 21, ug magdala ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon, ug tigumon mo kini diha kanimo, ug kini mahimo nga kalanon alang kanimo ug alang kanila. Verse 22, ug kini gibuhat ni Noe. Gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya.